citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, IED nga gitago sa karton nga gibilin sa Kidapawan City Transport Terminal, gipabusikan sa mga otoridad. Mekaniko nga midayo sa Digo City, gipusil patay. Love triangle, usa sa nakitang motibo sa mga pulis. Two-seater Cessna plane nahagsa sa Mati City, Davao Oriental. Pilot ug sakay nga estudyante nasamdan. Sa detalye sa itong mga balita, nagkagubot ang mga tao sa palibot sa Kidapawan City Public Transport Terminal niadtong Sabado sa gabi. Human nila nadungog ang pagbusikan sa usa ka bomba sulod sa terminal. Nagtuo ang mga residente nga gibombahan ang terminal ug wala silang masayod nga ang nagpabuto kung nagdetonate sa bomba mga sakop sa kapulisan. Ani ang report ni Regiland Iyama gikan sa North Cotabato. Wadama sa mga residente sa palibot sa Kidapawan City Public Transport Terminal nga ang kapulisan ang nagpabuto sa bomba sulod sa terminal niadtong Sabado sa gabi. Gipabuto sa kapulisan ang usa ka karton nga dunay sulod nga bomba o gituyong ibilin sa terminal. Swerteng nakitaan kini sa nagpakabanang katawhan o mireport dayon sa mga otoridad. Gikumpirma ni Kidapawan City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan nga sa report sa Explosive and Ordnance Division Team o EOD nga positibo nga usa ka improvised explosive device ang sulod sa nakaplagang karton kaniadtong Sabado sa gabi sulod sa Kidapawan City Overland Transport Terminal. Natanggap natin yung report po sa ating EOD. So they confirmed na yung content po ng suspected package is positive nga po na ito ay naglalaman ng mga components ng isang IED. So we are very fortunate kasi nga hindi ito successfully na nagsabog. And naagapan natin yung response and yung reporting ng ating mga concerned citizen. So ang ano natin, we will review again yung security measures na ginagawa natin sa ating terminal. And of course, nananawagan ulit pa rin tayo sa ating mga kababayan doon po sa reporting. Kasi nga, actually, ang first na nakakatanggap ng ating reports o yung observation is from our mga kababayan. And rest assured naman po na ang ating peace and order is under control pa rin po ng Kidapawan City Police Station. Saysay pa sa hepe nga halos components sa IED ang unod sa maong karton sama sa powder gikan sa firecrackers, mga lansang, wires, battery, samtang gisagulan pa kini og bulad aron dili daling masimutan sa K9 dog hinungdan nga nakasulod kini sa terminal. Swerte usab nga wala kini mibusikad tungod wala matarong og plaster sa naghimo sa maong IED. Gikan matud pa sa Cotabato City sakay sa bus ang maong bagahe ug aduna pa kini pangalan hinungdan nga diri mo sentro ang ilang investigasyon. Gusto sab ni Pinalgan nga i-review ang gipatumang safety measures ug plano nini nga dugangan pa ang police visibility sa public terminal. Gipaniguro usab nini nga kontrolado gihapon ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Samtang dili pa usab nini makumpirma nga extortion ang motibo sa maong insidente tungod isa sa ilang nakita mao ang pagpanghadlok ngadto sa mga katawhan. Nanawagan na lamang si Colonel Pinalgan sa publiko nga mag-amping og magmaigmat kanunay o gilayong i-report sa ilang buhatan kung aduna may makit-ang kadudahang tawo o butang nga ibilin sa mga pampublikong lugar. Regiland Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.
Nahagsa ang usa ka Cessna plane sa Barangay Dahican, Mati City, Davao Oriental pasado alas 7 kaganihang buntag. Subay sa report, paingon sa Mati City ang two-seater Cessna 150 gikan Davao City alang sa usa ka training flight. Sakay sa eroplano ang piloto ug usa ka estudyante niini dihang nahitabo ang insidente sa Purok Bitan, Agan. Daling miresponde ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa lugar human sila makadawat og impormasyon gikan sa Davao Oriental Police Provincial Office. Gidumala sa Secdea Aviation ang nahagsaang lugar. Nasayran nga pa-take off na unta ang eroplano dihang naigo niini ang punuan sa mangga o nahagsa. Ang Cessna plane gipanag-iyahan sa Mactan Aviation. Saysay ni Kyle Reyes sa Secdea Aviation ngadto sa Mati CDRRMO padayong ginapanubayan sa Civil Aviation Authority of the Philippines ang insidente. Sa report sa PRO 11 nailhan ang piloto nga si Manuel Rafis Mira ug ang estudyante nga si Jeremiah Casamora Agonia nga gipangdala sa ospital. Gipusil patay sa wala mailhing armado sa Digos City, Davao del Sur ang usa ka mekaniko nga taga Bungkayo, Davao de Oro. Kuyog sa biktima ang iyang uyab dihang midayo sa Digos City kagahapong adlaw. Naanay persons of interest ang kapulisan ug selos ang nakitang motibo sa krimen. Ani ang report ni Rodi Jun Otero. Dead on the spot ang usa ka lalaki human kini giulo og pusil didto sa First Cram Street sa syudad sa Digos pasado las 11 sa udto kagahapong adlaw, Marso 6, 2022. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Jed Gary Oroyo Masamayor, usa ka mekaniko nga residente sa Purok Sampaguita, Banlag, Mungkayo, Davao de Oro. Sa video nga kuha ni Princess Castillo, nagkulob ug nagkadugo ang ulo sa biktima ug wala nay kinabuhi. Subay sa investigasyon sa kapulisan, igo lang nagbaklay ang biktima sa dihang kalit kining gipusil sa wala pa mailang suspect. Matod pa ni Digos City Police Director Police Colonel Hamlet Lerios. Ang motibo na kita namon selos, sobrang selos kasi nasa uyab ng laing nagbalhin mo doon. So kung katong suspect mo nginong dana, di patay niya din yung biktima. Kanang biktima o katong mga suspect di taga diri. Trabaho to sa doon sa Dumoy. Naay nagila sa iya na babae, nag-uban sila padulong diri sa Digos. Pero di ay nahanap ko'y nakaatang diri. Di pod mga taga diri. Nakuha sa crime scene ang usa ka fired cartridges sa kalibre 45 nga pistola. Doon na persons of interest ang kapulisan apan ilang gitago ang mga pangalan kay basin kompromiso ang investigasyon. Matod pa ni Lieutenant Colonel Lerios. Ang pinakahadik sa kapulisan is dako ang Digos. Ang kapulisan natin gamay lang. Dako po ang Digos, duha lang ang mobile, dako ang area. Apan, bisan pa man sa mga kakulangon, ilang gihimo ang ilang kaya aron mamintinar ang kahusay ug kahlinaw kay sayod ang kapulisan nga makigtambayayong kanila ang katawhang nagpakabana. Runi Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Sulod sa pipila ka dekada nagpabiling problema sa mga residente sa Carmen, Davao del Norte, ang kanunayng pagbaha labi na sa mga residenteng nagpuyo sa mga low-lying areas. Ang tubig sa Carmen gikan pa sa Pagsabangan River nga nanukad sa bukid nga lugar sa Davao de Oro ug Davao del Norte nga mudagayday ug mobara sa Carmen tungod kay naa dinha ang bakba suba. Maglisod ug lusot ang tubig baha sa kadagatan sa Carmen labi na kung taob ug mao kini ang hinungdan nga anong musaka ang tubig sa Kabalayan. Kay sagunso na usab ang pagbaha, unsa man ang sitwasyon karon sa Bingkungan Bridge o dinha sa Carmen area. Ani ang report ni Norin Michelle Igunia.
Abot liog ang tubig baha nga nasinatian sa mga residente diri sa Puruksay sa Barangay Guadalupe, Carmen, Davao del Norte. Ug isa ang pamilyang Solomon sa apektado sa pagbaha. Kini usa lang sa mga lugar nga pirming bisitahon sa baha dinhi sa Davao del Norte ug hangtod karon walay konkretong plano ang lokal nga panggamhanan sa Carmen aron masulbad ang problema. Ang LGU igo na lang magpadala og ayuda sa mga residente nga pirmi mo iway sa ilang balay panahon sa baha. Akong nakaistorya si Manlane Ross Solomon, usa ka residente nga naapektuhan sa baha. Matud niini, wala damha sa iyang pamilya nga motaas ang tubig baha. Tungod sa panghitabo, kinahanglan nilang biyaan ang ilang balay ug muadtoon luwas nga lugar samtang ang iyang anak iyang gi-safety sa ilang paryente. Matag karon og unya nga dunay baha, mao kini ang sitwasyon sa pamilya ni Manlane Solomon. Nanghakot na mi sa among mga gamit kay manglutaw naman, nang bigay naman tanan among gipangpatungan ba para sa TV, mo bigay naman jud na siya kay tungod sa kalalom mo nang gipanghakot na mo didto na mo gidala sa karsada na kanang mga durabox na mo amo nang gipanghakot kay nangabasa naman tanan ang among mga gamit, mga sinina tanan na. Tungod kay taas na ang tubig baha, gipasiradan ang Bingkungan Bridge kay di na pwedeng agian sa mga motorista kay miapaw ang tubig sa kilid sa sapa ug didto na mipaingon sa kabalayan. Kahinumduman nga sukad niadtong Pebrero 28 hangtod sa unang semana sa Marso sa Gunson ang nasinatiang pag-ulan sa mga lugar sa Davao del Norte. Kinitungod sa hanging habagat. Sumala sa Provincial Risk Reduction and Management Center, 2,029 kapamilya ang naapektuhan sa pagbaha sa probinsya sa Davao del Norte. Kini ang mga namuyo sa mga lungsod sa Carmen, Asuncion ug Kapalong. Nagpadala sa dayon og hinabang ang lokal nga paggamhanan sa Carmen sa mga residenteng apektado sa pagbaha. Bisan pa man sa pipila na kabaha ug pagbakwit nga gihimo sa mga residente, wala sila'y plano mubiya sa lugar kay wala sila'y kaadtuan. Ang luna nga ilang gitukuran og balay nasakop sa buffer zone ug duol kaayo sa sapa nga pirmi mabahaan. Apan ilang gipanag-iyahan ang yuta, maong maglisod sila og pahawa. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe. At tangi! Tulo ka mga eskwelahan sa Panabo City nagsugod na sa ilang face-to-face classes. O LGU sa Hinatuan, Surigao del Sur manghatag og premyo sa mga magpabakuna kontra COVID-19. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagsugod na og klase sa classroom karong adlaw ang mga pupil sa Panabo City, Davao del Norte dihang gitugutan ang limited face-to-face classes.
ang nagklase nga mga pupil gikan sa Kinder 1 hangtod grade 3. Aniyang report ni Eugene Hinutan. Balik klase na alang sa limited face-to-face classes ang pipila ka mga eskwelahan sa Panabo City, Davao del Norte, sugod karong adlaw Marso 7. 50 ka mga pupil gikan Kinder 1 hangtod grade 3 ang miskwela sulod sa classroom sa Waterfall Elementary School. Makita sa gawas sa eskwelahan ang mga ginikanan nga naghulat sa ilang mga anak nga nagpaabot mahuman ng klase. Doon na sab gipanghatag ng mga school supplies, isip pahalipay ngadto sa mga bata. Ingon ani sabang sitwasyon karong adlaw sa Cataluan Elementary School, kuyog ang mga magtutudlo. Kini sabang unang higayon nga magpatuman og limited nga pagtuon ang naisgutang eskwelahan human gitugutan sa Department of Health, Department of Education ug lokal nga gobyerno alang sa limitadong balik eskwela. Samtang usa ka flag ceremony ang gipahigayon sa Rojas Elementary School sa Barangay Lower Panaga, Panabo City alang sa ilang unang face-to-face classes kaganihang buntag. Makita ang mga personahe sa DepEd Panabo kinsa nagmonitor sa mga kalihukan sulod sa eskwelahan aron hingpit nga masunod ang standard and safety protocols. Gani, mas na-interes sa mga magtutudlo sa ilang pagbalik sulod sa mga classroom, sanglit adunay dakong kalahian ang pagtuon sulod sa classroom kumpara sa modular o online ang sistema. Gisiguro sa mga eskwelahan ingon man sa mga magtutudlo nga masunod ang minimum health protocols aron luwas ang ilang mga estudyante sa hulga batok COVID-19. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Nasikop ang duha ka mga tigpayuhot og iligal nga droga atol sa bypass operation sa mga pulis sa Digos City, Davao del Sur. Usa sa mga suspect nasignitan og .38 nga revolver. Anyang report ni Ronnie Jun Otero. Unang nadakpan sa mga pulis ang 30 anyos nga suspect kinsa giilang si Armando Basalo Jr. alias Gong, residente sa Lapu-Lapu Superhighway sa Barangay Playa sa Digos City niadtong Sabado, Marso 5. Sa video nga kuha ni Michael Lape, wa nakapalag pa ang suspect dihang gipusasan kini og gipakulob. Dihang gihiling na ang sling bag niini, nakuhaan kini og .38 revolver og droga. Tulo ka sachet sa gituwang shabu ang nakumpiska gikan sa suspect. Usa niini ang bypass item, samtang ang laing duha nakuha sa iyahang posisyon. Ang suspect usa ka high value target o giingong responsable usab sa mga pagpanglungkab sa syudad. Samtang alas 11 pasado sa gabi susamang adlaw, nasikop usab sa kapulisan ang usa ka babaeng suspect kinsa giilang si Marilyn Hisula alias Tatang, 47 anyos, residente sa Purok Talisay, Barangay 3 de Mayo sa siyudad sa Digos. Positibong napalitan ang suspect og usa ka sachet sa gituwang shabu, samtang laing usa pa ka sachet ang nakuha sa iyang posisyon. Lakip na ang drug paraphernalia, dugay nang gihapahapaan sa kapulisan ang daotang binuhatan sa suspect, hinungdan nga gikasana ang operasyon. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. 18 anyos nga estudyante nadakpan sa hiniusang anti-illegal drug operation sa mga pulis sa Tagum City ug Davao del Norte niadtong Sabado sa kaadlawon. Base sa report sa Tagum City Police, gihimo ang drug bypass operation sa Barangay Magugpo East, Tagum City niadtong Sabado sa kaadlawon. Giila ang dinakpan nga usa ka alias Dodong, 18 anyos, residente sa Purokto Durian, Barangay Apokon. Kapin 5,000 pesos sa gituuhang shabu ang napalit og nasignit gikan sa suspect. Napriso na ang suspect nga magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Taliwala sa kanunayng pag-aghat sa gobyerno nga kinahanglang magpabakuna na ang tanan, daghan gihapon ang nagpanuko niini. Kini ang hinungdan nga naghimo na og gimik ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Hinatuan, Surigao del Sur aron madasig ang katawhan nga magpabakuna kontra COVID-19. Ani ang report ni Arjun Ramones. Aron maaghat ang katawhan nga magpabakuna, nagparafol ang lokal nga panggamhanan sa Hinatuan nga manghatag og premyo alang sa bakunado. Gipaagi sa usa ka raffle draw ang pag-agni sa mga tao nga nagduha-duha sa pagpabakuna sa ikaduhang hugna sa bayanihan bakunahan nga subling gisugdan sa Department of Health. Wala nakabot sa Hinatuan ang ilang target nga ihap sa bakunado. Hinungdan nga nagpursige kini pinaagi sa papremyo. Nagparafol ang lungsod og usa ka unit nga brand new chariot, samtang dunay laing usa ka gatos ang makadawat og brand new mountain bikes.
Ang tanang misalmot sa ikaduhang hugna sa bayanihan bakunahan, mamahimong musalmot sa paraffol. Well, ang main goal gyud ani nga during the Bayanihan Bakunahan Part 1, the results revealed medyo gamay ang output sa hinatuan. Lesser ang nagpabakuna. We were not able to hit the target. Now, during the Bayanihan Bakunahan to, we need to strategize to encourage the people to submit themselves to be inoculated. Nahimong epektibo ang gihimong inisyatibo sa LGU. Mas nalagpasan pa nila ang target nga mabakunahan sa ilang lungsod. So, the Emergency Operations Center for Vaccination came up with the idea nga, why not magpa-conduct a raffle to entice the people? Not only na protected sila, at the same time, they will get a chance to win the prizes in store for that Bayanihan Bakunahan. Indeed, we were able to realize the goal. Daghan gyud ang nagpabakuna ato because of that. Kagainang buntag ang schedule sa awarding sa mga maswerteng midaog sa maong mga prizes. 73 ang mi-claim sa mountain bikes ug usa ang swerteng nakadaog sa chariot. Sa gihimong gimmick sa LGU hinatuan, nang hinaot kami nga makita sa katawhan nga seryoso ang gobyerno sa ilang kompanya nga mahunong na ang pagkaylap sa pandemya. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!